Tinaw og mutawag ta sa katapusan nga mutima karon usa ka batanon nga din mo padayag sa usa sa mga doktrina nga diin gisaway kay matud pa diya sa atong mga igsoon nga kini kunong purgatorio wa kuno sa Biblia pareho sa Santissima Trinidad. Ang Santissima do na bre apelido nga Trinidad mo nang pangutana karostima kung sa ka ang tinuod ani nga nagsulti ang magwali ba karon o katong atong napaminaw diya sa mga isip pagsaway sa atong mga igsoon nga ato ra po ng kauban sa unang kapanahon gumikan kay medyo na kulangan sa kaybalo kay matod pa ni Osias sa 4:6 malaglag akong katawan gumikan sa kakulang sa kaybalo. Kung sa atong paminahon ang katapusan atong mamumulong karon nga diin iyang ipahanay kung unsa ang purgatorio diya sa atong kalawasan kay matod pa po nila nga duhara kuno ang hukmanan ang langit lang kuno ang impierno wa kuno labot ang purgatorio. Musa unsay ikapaambit na to atong paminahon kini kay dako kani importante o kung dako nga butang nga diin kita nangandoy niini gumikan kay kitang tanan puro makasala. Okay? Okay, daghang salamat sa akong igsoon si Brother Tiloy nga ating paila sa or MC karon nga gabi una. So may gabi sa tanan Barangay Lumpia o sa mga katawhan diri. So may gabi kaninyong tanan. So akong dakong pasalamat sa Ginoo nga nakaanhi gyapon ako karon evento nga nalit gyud ko sa amo ang Bible rally karon nga adlaw. So ako dai si Brother Berhil usa ka batan-on nga madasigon nga magtima sa inyong atubangan karon aron sa pagtuman sa sugo sa atong Ginoo. Sumala sa Mateo chapter 28 verse 19 nga manglakaw kita og isangyaw ang maayong balita. So ang tema nga akong isangyaw karon mga igsoon mao ang purgatorio or sa English gitawag kining purgatory nga ginasupak usab sa aton nga mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko o mga Protestant churches. Unsa man dai kining purgatory mga igsoon? Ang mga igsoon from the word purga magpasabot og hinluan og toryo pasabot linisanang dapit. So o lugar sa mga espiritu nga nabilanggo. So naa ba ni mabasa sa Biblia? Naa mga igsoon. Mabasa kini sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 19. Kung naa mo'y Biblia mga igsoon, pwede ninyo ukabon aron inyong basahon. Mabasa gayud din ha nga mga espiritu nga nabilanggo. So mo nang mga espiritu nga nay mga gagmayng sala nga dili pa angayan nga makasakas langit kusa hinluan sa sila didto sa purgatorio. So mga igsoon, ang panudlo sa atong simbahan Katoliko nagtudlo nga gawas sa usa ka dapit sa hingpit nga kalipay nga dulngan sa mga matarong nga mao ang langit o sa dapit nga walay katapusang silot nga dulngan sa mga dautan nga mao ang impierno. Do na usay katunga-tunga nga dapit o kahimtang nga dulngan sa mga kalag nga namatay diya sa kahimtang sa gagmayng sala. So kaning mga kahimtang nga dapit sa mga gagmayng sala sa mga kalag nga nangamatay mo kini gitawag og purgatorio mga igsoon. Usa kini ka kastigo temporal gumikan sa sala. Kining maong dapit kasagaran gitawag kinig sa atong giingon purgatorio. Ang simbahang Katoliko nagtudlo pagayod nga ang mga kalag dito sa purgatorio nagantos ug mismo silang katabangan pinaagi sa pag-ampo sa mga buhi labi na gayod sa santos nga sakripisyo sa misa. So pwede pa day sila nga maluwas pinaagi sa pag-ampo kita nga mga buhi pa dinhi sa kalibutan atong iampo ang ilang mga kalag nga mapasaylo sa atong Ginoo aron sila makasakas langit. So mao kini ang ilang pagsupak mga igsoon. Sa una nilang supak daw dili tinuod nga ang mga minatay nagantos. Ang mga buhi na sayod nga mga matay sila apan ang mga patay wala nay mahibaluan bisan unsa. Natapos uban kanila ang ilang mga gugma sumala sa Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5 ngadto sa 6. So atong basahon mga igsoon. Nag-ingon din ang mga buhi na sayod nga mga matay sila apan ang mga patay wala nay mahibaluan bisan unsa.
wala na sila'y mapaabot nga ganti, kalimta na sila sa hingbit. So ila kining gipamatod-an og dili lang kini naausab sa Salmo kapitulo 115 versikulo 17. So atong basahon mga igsoon. Nag-ingon dinhi ang balaang kasulatan. Nag-ingon dinhi nga dili na makadaig sa Ginoo ang mga patay o ang nanaog ngadto sa yuta sa kahilom. So klaro gayud nga wala daw purgatorio matod pa nila. So tinuod maning nakabutang dinhi sa balaang kasulatan kining na sa Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5 ngadto sa 6 ug Salmo 115 verse 17. Tinuod man ni mga igsoon. Apan dili lang kita mag-focus niini kay so, ato kining tubagon mga igsoon. Og sa ikaduha nilang pagsupak mga igsoon, nag-ingon nga ang pagganti o pagsilot himuon tapos sa hukom. Apan wala pay hukom tungod kay wala pa man mobalik si Kristo nga atong Ginoo nga atong gipaabot. Siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Sumala sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 42. Usa kay wala pa may hukom, wala pay na langit o na impierno ug labaw nang wala pay na purgatorio. So ato kining hatagag katinawan maigsoon kung tinuod ba ang ilang gipasabot sa mga tao. So sa tubag sa una nilang supak, daw dili tinuod nga mga minatay nagantos sumala sa Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5 ngadto sa 6. Ang mga igsoon ang gipasabot dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5 ngadto sa 6 nga wala nay kaalam ni kahibalo og wala nay gugma ripirado sa lawas sa minatay. Sumala usab sa Salmo 49 kapitulo 49 bersikulo 14 nga nag-ingon dinhi mga igsoon. Atong basahon, nag-ingon dinhi, mga matay sila sama sa mga karnero ug ang kamatayon maoy ilang magbalantay. Muadto sila sa lubnganan ug madunot ang ilang lawas. Unya ang kalibutan sa mga patay mao nay ilang puloy-anan. Apan ang espiritu kung kalag sa tao muatubang sa hukmanan sa Dios. Sumala sa iyang nabuhat, maayo ba o dautan? Naa sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7. Atong basahon, nag-ingon ang balaang kasulatan. Unya mopauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu mopauli sa Dios nga maoy naghatag niini kanato. Og sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10 nga nag-ingon, nag-ingon dinhi, kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Og sa Hebreo 9:27 nag-ingon dinhi, Hebreo kapitulo 9 bersikulo 27 nag-ingon dinhi mga igsoon, ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. So mga igsoon, atong sabton ang balaang kasulatan, kung isa ka tao samtang buhi pa siya sa kalibutan, wala siya kahinulsol apan doon na say gamay nga sala, kay kung mortal sin mga igsoon sayod na kita nga wala na gid kay kanay kaluwasan. Kung kana nga sala wala nimo na napasaylo kay bugat man nga mga sala. So asa man padulong ang mga kalag nga dunay mga mortal sin nga namatay na. So adto base sa balaang kasulatan ibutang sila sa impierno. Pero kung doon na lang sila yung mga gagmayng sala o mga venial sin nga pwede pang maampuan aron kini mapasaylo, so doon na sila kaluwasan. Pero dili sila mo dito sa langit kay ingon man sa Pinadayag 21:27, walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa gingharian sa Dios. Sa ato pa kung dunay gamay nga sala dili makaditso sa langit, muna hinluan sa sila dito sa purgatorio mga igsoon. So doon na di purgatorio. So sayop ang ilang pagsabot. Ug sa ikaduha nilang pagsupak sa tubag, nag-ingon ang paghukom nga himuon sa pagbalik ni Kristo mao ang hukom nga kinatibuk-an
o sa English gitawag og general judgment. Sumala daw sa Buhat Kapitulo 10 versikulo 42 o sa Mateo Kapitulo 25 versikulo 31 ngadto sa 36. Apan mga igsoon, dunay hukom nga tinagsa nga himuon sa takna sa kamatayon. Mabasa kini sa Hebreo 9:27 katong atong gibasa kaganina o sa Sirak Kapitulo 11 versikulo 26. Kining Sirak mga igsoon wala ni sa ilang Biblia kay ang ilang Biblia 66 books raman, apan ang Katoliko nga simbahan 73 books. So busa kung ari ka sa Biblia sa Katoliko dunay Sirak. Matod pa ni Propeta Sirak Kapitulo 11 versikulo 26 unsay giingon sa Hebreo 27, ang tanang kinahanglan mamatay sa magkausa ug tapos niya hukman siya sa Dios. Sirak Kapitulo 11 versikulo 26. Nag-ingon din sayon alang sa Ginoo ang paganti o pagsilot sa usa ka tawo sa adlaw sa iyang kamatayon. Ang tanan kinahanglan layon din inig kamatay di ay nato, inagkamatay di ay nato mga igsoon, hukman ta sa Dios. Sa Sirak Kapitulo 11 ngadto sa 26 nga sa atong gibasa nag-ingon sayon alang sa Ginoo ang pagganti o pagsilot sa usa ka tawo sa adlaw sa iyang kamatayon. So klaro tataw kaayo mga igsoon nga sayon ra sa Ginoo ang pagsilot sa usa ka tawo sa adlaw sa iyang kamatayon. Og ang ebidensya mga igsoon o pruweba nga dunay hukom kay duna na may nalangit naa sa pinadayag Kapitulo 6 versikulo 9 ngadto sa 10 nga nag-ingon unya gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo og nakita ko sa ilalom sa halaran ang mga kalag ni adtong gipamatay. So kalag sa mga gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios og sa ilang pagkamatinod anon sa pagsaksi. Misinggit sila Ginoo nga labing gamahanan balaan og matuod dugay pa ba nimong hukman og silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? So klaro mga igsoon nga doon na nalangit kay misinggit pagali sila na misampit pa sila sa ngalan sa atong Ginoo. O kining mga tawhanan nga gipamatay nagsangyaw sa pulong sa Dios. So kani mga balaan ni nga mga tao mga pinili sa Dios busa doon na nalangit. Og apil na niini ang mga santos naa sa Hebreo Kapitulo 12 versikulo 23 nga mga espiritu nga matarong nga nahingpit na. So sa to pa mga balaan ni nga mga tao nga nangamatay na, nahingpit na. So doon na nalangit mga igsoon. So gitawag to sila triumphant church. So triumphant church ang tawag ngadto nila mga igsoon. Apan katong nangamatay nga dunay gamay nga sala, hinluan sa sila sa linisanang dapit o gitawag nga purgatorio mga igsoon. O gitawag po ni sila og suffering church. Kay ngano man mao ni mga kalag nga nag-antos dito sa purgatorio aron ang ilang mga sala mapasaylo. O ang pinaagi sa atong mga pag-ampo nga kita nga mga buhi din sa kalibutan, so yampo na to ang ilang mga kalag nga mapasaylo sa Ginoo aron sila makasaka dito sa gingharian sa langit. O kita nga mga buhi pa din sa kalibutan, gitawag kita og militant church. So naa sa unang Korinto Kapitulo 6:19 ngadto 20 ang atong lawas templo sa Espiritu Santo. Busa mga igsoon, ang pagtulunan sa atong simbahang Katoliko kinahanglan nga ato kanunay hinumduman nga ang mga kalag nga naa sa purgatorio ya sa atong mga pag-ampo labi na gayod ang pagpamisa. O kitang mga buhi pa din sa kalibutan, maningkamot usab kita sa paglikay sa bisan sa mga gagmayng sala kay kun ato kining madala ngadto sa kamatayon, ato kining antusan dito sa purgatorio og mahimo usab kita sa pagpamayad sa atong mga sala pinaagi sa pagbuhat og maayo og sa pagdawat sa mga indulhensya nga gihatag sa simbahan nga gihimugna sa atong Ginoong Kristo. O kini nga simbahan mo ang iyang lawas naa sa Kolosas 1 ngadto sa 18. Ang pangutana, unsa ang buhaton nato mga igsoon sa mga kalag nga anaa sa purgatorio? So una, ang pamisa. So mass is the highest form of prayer. Ug ang ikaduha,
ang pagampo sa Dios nga mapasaylo ang mga sala sa mga kalag nga anaa didto sa purgatorio. So mga igsoon, simple lang ang pagsabot sa purgatorio mga igsoon. Sa atong pagbasa sa Biblia, gikinahanglan og una pagtuo, og ikaduha pagsabot. Asa mabasa ang pagtuo? Naa sa Biblia, naa sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa 2. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. So kung ang konklusyon niini mga igsoon, dunay mga butang nga atong gilauman pinaagi sa pagtuo. For example, ang atong Ginoo dili siya makita literal dinis kalibutan, apan nakita nato tungod sa atong pagtuo. So mauusab ka ng purgatorio mga igsoon. Kinahanglan nato og pagtuo aron nga makatuo kita nga duna gyud lisisanang dapit og purgatorio. Sa sumpay, ikaduha na iyon, pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Og sa ikaduha, asa mabasa sa Biblia ang pagsabot naa sa Osias 14:9 nga nag-ingon, hinaot nga ang mga maalamon mosabot sa nahisulat dinhi. Og sa Nehemias kapitulo 8 bersikulo 8 nag-ingon, nihatag sila binakba nga hubad sa balaod sa Dios og gihatag nila ang kahulugan niini aron ang mga tao makasabot. So klaro mga igsoon nga ang binakba nga hubad wala kini nahisulat sa Biblia, pero dunay kahulugan aron ang mga tao makasabot. So example, kining mabasa nato sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 15 nga nag-ingon, apan kon masunog kini mahanaw kini gikan kaniya, apan maluwas siya samara nga nakalatas siya sa kalayo. So klaro mga igsoon, example kung buhi pa si San Pablo unya iyang kining giwali nga binakba, kining pulo nga nakalatas siya sa kalayo, dunay kahulugan bot pasabot mao kining purgatorio. Kay kung naa ka sa impierno, ay dili naman ka makalatas. So ang purgatorio sa atong giingon gitawag kini linisanang dapit alang sa mga espiritu nga nabilanggo. Naa mabasa sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 19. Kung gusto mo litra por litra nga word nga purgatorio, so pagpalit mo or mo ngita mo Bible nga Latina Vulgata. So dili kini English kundi Spanish version. So klaro nga mabasa gayud ang word nga purgatorio o linisanang dapit. Og nganong linisanang dapit man? Tungod kay sa akong nadungog sa usa ka analogy, imatod pa nila gipurga daw si Toryo. So muna siya ang ilang pasabot. So sa English, purge, what pasabot paghinlo, og toryo, a place or lugar. So a combination of two words which is purgatorio o linisanang dapit. Kay sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 3 nga nag-ingon, gusto sa Dios nga magmaputli kamo pinaagi sa hingpit nga paglikay sa immoralidad o sa pinadayag 21:27 nga nag-ingon, walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad. Nga ang syudad nga gipasabot mao ang pinadayag 21:1 ngadto sa 2, ang bag-ong langit o bag-ong yuta, ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem. Kung walay purgatorio, gamay ra gyud ang langit ug daghan ang maimpierno mga igsoon.